sa kalibutan, dili na tumakitan kun unsay iyang dagan. Wala lay kumpiyansa kay wala pay tambal, dili na to kalimtan, manghugas lang kanunay. Mas importante manawag ka na sa gituhan mo nga Ginoo, kay aron matabangan ka niya sa tanan nga gikadlukan mo. Virus unsay hinungdan asagikan nitong ha sa China, ibatitag kabalaka, dili lang mataranta, salig lang sa ginuta, kay iya kang tabangan, ilikay sa kadalagman. Mas importante manawag ka na sa gituhan mo nga Ginoo, kay aron matabangan ka niya sa tanan nga